Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, aniya na kita sa itong ikaduha nga misa novena. Padayon na itong kihimaya o giday ang Diyos diha sa itong pagpasidungog sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Ato sa gipasidunggan ng atong segundo patron, si Senyor San Roque. Sang pito na to ang gamhanang pangaliya no, sa atong langitong inahanap ni Senyor San Roque alang sa nagkalain-lain natong pangabuyo. Atong ilakip sa atong pag-ampo karon ilabi ng intensyon sa atong mga hermanos o hermanas nining maong misa novena. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu mo'y naghimo kadamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugang yang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak buhig hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangtuhuran. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Gikan sa kapatagan sa Moab, mitungas si Moises sa bukid sa Nebo. Sa kinatumian sa bukid sa Pesga, nga atbang sa Jericho. Unya, gipakita siya sa Ginoo. Sa tibuok yuta, sukad sa Galaad, hangtod sa daan. Ang tibuok Nephtali, ang yuta sa Ephraim ug Manases, ang tibuok yuta sa Hoda ngadto sa dagat
sa Mediteraneo, ang Negev. Ang walog sa Jericho nga mao ang syudad sa mga palmera, hangtod sa Sor. Mingon kaniya ang Ginoo. Mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, nga akong ihatag sa ilang mga kaliwat. Gipakita ko kini kanimo, apan dili ka makaadto didto. Busa namatay didto sa Moab si Moises, ang alagad sa Ginoo. Sumala gayud sa giingon sa Ginoo. Gilubong siya sa Ginoo didto sa usa ka walog sa Moab, atbang sa lungsod sa Bet-peor. Apan hangtod karon walay nasayod sa tukmang dapit diin siya ilubong. Sa pagkamatay ni Moises, usa ka gatos ug kawhaan na ang iyang edad. Abdik ug ligon pa siya ug maayo pagmata. Nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya didto sa kapatagan sa Moab sulod sa usa ka bulan. Si Josue, ang anak ni Nun, napuno sa espiritu sa kaalam, kay gipandungan man siya ni Moises sa iyang kamot. Busa, gituman sa mga Israelita ang mga mandog ni Josue, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Sukad masukad, walay propeta sa Israel, nga sama kang Moises, nga suod kaayo sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo sa paghimos sa mga ilhanan ug mga milagro didto sa Ehipto, batok kang Paraon, ug sa tanan niyang mga opisyalis ug sa tibuok nasod. Gibuhat usab niya ang talagsaong gahom ug nagkalaing-laing kahibulungan ug makalilisang butang nga nakasaksihan sa tibuok Israel. Ang pulong sa Ginoo. Dahaygon ahang Dios nga nagpuno sa akong kalaga ug kalayo. Singgit kamo sa kalipay ngadto sa Dios, kamong tanan nga naa sa yuta. Awitig pagdaig ang himaya sa iyang ngalan. Isang yawang yang mahimayaong kadaiganan. Ingna ang Diyos, pagkamakalilisang sa imong mga buhat. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makalilisang nga mga buhat, taliwala sa katawhan. Daiga ang atong Dios, kamong katawhan, isinggit og kusog ang iyang
kadayganan. Pamati kamu karon, kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang isaysay ko ang iyang nahimo kanako. Sa pagdangop nako kaniya, diha sa mga pulong. Ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Kalayo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon siya mga tinunan, kung ang imong igsuon, makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tao, aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa gingon sa kasulatan. O kung dili gayon siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o
gobernador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayop bisag unsang butanga, kini ihatag kanyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adunay usa ka batan-on nga chief executive sa usa ka dako nga kumpanya sa Makati City. Sa kaadlaw samtang nagsugod sa siyang daily routine, nakadawat siya og tawag gikan siyang mama sa Cebu nga dunay emergency concern ang iyang papa. Na-stroke kini og gidala sa ospital. Nya sanglit bugtong raman siyang anak. Nabalaka kay siya sa iyang magidikanan. Tungod ini mihimo din siyang arrangements aron makapauli dayon sa Cebu. Pagabot niya sa ospital, iyang nahibaw-an nga stable na iyang papa apan under observation gihapon no, sa intensive care unit. Nangita siya sa iyang mama tungod kay wa man gyud niya kini makita sukad siyang pag-abot sa ospital. Di pud makontak niya no, sa cellphone. Pansanglit kailamang yun sa siyang mama, nakahinumdum sa asa na yun kini posibleng makitaan. Nangutana siya asa ang chapel sa ospital. Ug tuod man, dito iyang nakita na iyang mama, nag-inusara nga nagampo, naghilak. Mihinahinay siya duol, ug iya kining giubanan. Ang maong anak nakailagyod sa iyang mama. Sa tanan nga iyang nagiad sa kinabuhi isip asawa o inahan, labinas makalisod og pagsulay, ang bugtong niyang dangpanan og paglaom, mao ang Ginoo. Mga igsuon sa atong pagsaulog karon sa 168th Fiesta Celebration, pahinungod sa Immaculate Heart of Mary. Ang atong mga pamalandong nagtutok sa mahal nga inahan isip, faithful companion in our pilgrimage of hope. Mga igsoon, usa kadakong pribilehiyo natong mga tagaming Lanilla nga atong lungsod ang atong Kristohanong katilingban giubanan sa mahal nga inahan. Anaa kita kanunay sa kasing-kasing ni Mama Maria. Sa tanang panahon, nagatiman siya og nangaliya kanunay kanato. Mobitaw nga dili ikahibulong no nga ang atong lungsod dako kayo ang pag-asenso. Daghan sa mga taga-ato, malampuson silang panrabaho, silang negosyo, ug sa ilang kakugi dinhi sa ato ang dapit ubisan no ngadtos laing mga lugar o laing mga nasod. Luyo di sa ato mga paningkamot ug pangandoy, adunay Mama Maria nga hilom kaayong nakig-uban kanato. Adunay langit tong inahan nga hilom apan makanunayon sa pag-ampo kanato. Kanunay kita niyang ipahinumduman sa Dios ang amahan nga mahigugmaon ug manggihatagon. Siya ang nagpaambit kanato sa kinabuhi. Siya usab ang mag-agak ug magtabang nato aron mapuy-an nato ang kapuno sa kinabuhi. Siya ang magpasayon aron mahimong makahuluganon ug malipayon ang atong kinabuhi. Mga igsoon atong giila ang Birhen Maria nga modelo diha sa pagkamasaligon ug pagkamalaumon sa Dios. Timanan nato mga igsoon nga si Santa Maria tao sa magayod dato.
Tinuod na ang kuniya ang talagsaong grasya nga naghimo kaniyang inmakulada nga sa ato pa wala maduhig sa buling sa sala. Apan generally makasabot gyud siya no sa tawhanong kahimtang. Tungod diini mga igsuon, matag higayon nga mosangpit kita kaniya, makalaom kita no nga makasabot gyud siya sa atong tawhanong kahimtang. Labi na sa atong mga kalisod o mga papanlimbasog. Diha man sa atong personal nga kinabuhi o diha sa kinabuhi sa banay. Si Mama Maria maong atong modelo sa pagpabiling matinud-anon ug masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Bisan taliwala sa mga peligro, problema ug walay kasiguruan. Misalig manggod sa kanunay no, sa gugma sa Dios. Sa panahon nga gipaybalo siya ni Anghel Gabriel nga siya ang gipili sa Dios nga mahimong inahan sa manunubos, wala dayon niya masabti ug matugkad ang plano sa Dios. Daghan manggog implications kini sa iyang kinabuhi. Ngadtong panahon na, sanglit kasluno na siya ni Jose. Posible nahadlok siya o nahangawa siya nung hukman siyang mabudhion, dili matinudbanon o dili matinud-anon og dautan nga babae. Niya kung mahitabo ra ba kini, kung sundon ang balaod sa mga Hudiyo, ang babae nga masakpan nga manapaw, mahimong batuon hangtod mamatay. Maulawan siya og ang iyang tibuok banay. Apan sanglit, nagpatigbabaw man gihapon iyang pagsalig sa Dios. Bisan pa man ining mga kanang nag-ung-ung no, nga mga peligro, miuyon gihapon siya. Mundang diha sa Ebanghelyo atong madungog, atong mabasa, no? Nga si Maria miingon sa anghel, matuman unta dinhi kanako ang imong gipamulong. Didto usab sa tiilan sa krus, walay kabutangan ang iyang kagulog kasakit samtang nagsudong sa pag-antos ni Jesus. Apan bisan lisod sabton ang plano ug pamaagi sa Dios, nagpadayon sa siyang paglaom nga ang tanan gihan-ay sumala sa kamaalamon ug sa dili matugkad nga kahibalo sa Dios. Bisan wa niya masabti ang tanan, malaumon gihapon siya nga ang katarong magmadaugon, ang tanan mabulahan, ug ang Dios magpadayag siyang gahum ug himaya. Ug tuod man mga igsuon, nahitabo ang pagkabanhaw, nahimong hingpit ang atong kaluwasan. Ang matag-usan nato, nahatagan sa grasya sa pasaylo ug sa bag-ong kinabuhi. Sa mas mahal nga Birhen Maria, mga igsuon, imbis mututok kita sa mga problema o kalisod sa kinabuhi, adto ta tutok sa Dios. Walay dili mahimo sa Dios. Siya ang atong siguradong kalig-on ug ang atong paglaom. Diyaso ng pagbasa karon, kinutlog gikan sa basahon sa Deuteronomio, sa makadunayong pagsalig o pagpamati ni Moises sa Dios, ang katawhan nakaabot ra gyud sa yuta nga gisaad sa Dios kang Abraham ang ilang amahan sa pagtuo. Diya usab sa Ebanghelyo, ang Ginoo nag-awhag kanato sa pagpuyo diha sa gugma ug pakigdait. Bisan taliwala sa mga panagbangi ug away-away nga atong masinati karon ug unya, siya nag-awhag kanato nga dili unta kita mo give up sa usag-usa kanato. Kung abli lang atong kasing-kasing sa usag-usa, nga andam ta nga magpaminaway, dili gyud imposible nga magpatigbabaw gihapon ang pagsabot, ang pasaylo ug ang kalinaw. Mga igsuon, God is not giving up on us. He forgives all our sins because He wants to give us a chance to renew our hearts and to grow. We should not also give up on ourselves and with one another. Sumala pa sa kapadultihon, to err is human, but to forgive divine. Mga igsuon, kung lisod nato ang pagpasaylo, pangayoon nato sa Dios nga ato kining mabuhat. Pangayoon nato ang grasya nga makasabot kita sa uban
sa mga kanunay kitang gisabot sa Dios, makamaunta kitang mupasaylo sa uban sa mga nakadawat kita kanunay sa kaluoy ug pasaylo sa Dios. Nindot ba kay mga igsuon kay ang pag-ampo nga gitudlo kanato sa Ginoo kanunay nagpahinumdom nato niini. Pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami magpasaylo usab kanila nga nakasala kanamo. Ganahan tang makahulugano nato kining maong pag-ampo. Dili lang ta mga igpasaylo sa Dios. Makamausab unta kitang mupasaylo sa atong kaugalingon, makamausab unta kitang mupasaylo sa uban. Mga igsoon, dili sayon ang kinabuhi nga Kristohanon. Apan ang maing balita, ang Dios kanunay magtabang nato. Gihatagan usab kita sa langitong inahan ang mahal nga Birhen nga kanunay mudasig magampog matabang nato. Mga igsoon, magpakuyog ta kanunay sa mahal nga Birhen Maria. Magpakuyog ta kanunay ni San Roque. Tugutan nato nga ilang kinabuhi, kanunoy unta nga magdasig nato. Magpahinumdum nato. Lisod ang pagkakristohanon. Dili sayod ang mga pagtulunan sa Ginoong Hesukristo. Apan dili usab imposible nga ato kining mapuy-an kung maningkamot kita. Dili imposible nga mahatagan kini katumanan sa tong kinabuhi sa grasya sa Dios. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, si Jesus nagsulti kanato nga kun adunay duha nga nagkauyon pagpangayo bisan unsa, itugot kini sa Amahan. Busa maghiusa kita pag-ampo diha sa pag-ingon, Ginoo pun-a kami sa imong presensya. Nga ang mga sakop sa simbahan magkasuod og mangayo diha sa kalinaw sa panag-uyon. Magampo kita. Nga ang mga nangulo sa kanasuran mutahod sa mga katungod sa matagtaw ug likayan ang pagpalupig sa kabangis. Magampo kita. Nga magmaisugon kita musulti sa kamatuoran uban ang gugma o mabinationg pagdawat sa mga pagsuway. Magampo kita. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug sila nga naara sa balay makakita sa kahupayan o kalipay ni Kristo diha sa kaluoy sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga halang don Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang mga nangamatay mahinluan ug maandam alang sa walay katapusang kaihusahan uban kang Kristo. Magampo kita. Langitong Amahan uban sa imong anak, dinhi taliwala kanamo. Kami naghangyo nga imo kaming tabangan sa pagpangita kanunay sa kaayo nga anaa sa matag tawo. Ug magpailob kami sa usag-usa sa mga ikaw maayo kaayo nga ri kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan.
O Dios nga gamhanan, magahatag sa mga gasa nga mong gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa mong kaluwasan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami nimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya ug pinagis pag-ula siyang dugo dito sa krus, ang kalibutan gihatagan niya siyang kalinaw. Busa gibaya sa labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhing walay katapusan alang sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta. Nagday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Ang langit yuta usah sa kahitasan, usah sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadtos iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadtos iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini pag-inom kamo nga tanan kikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang ninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, amo Papa, ni Jose, among tigdumala nga obispo, ug sa tanang mga pari, labi na gyud kang Father Henry Bascones, Father Lucio Gerardo Matela, Father Benjamin Traso, Father Jerome Yu. Hinumdumi usab nga mo maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simunaw. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan makaambit sa kinabuhintunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa mong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon nga amoy ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayo nato sa mahigugmaong amahan ang pasaylos atong mga sala. Maingon nga kita magpasaylo usab kanila nga nakasala ka nato. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ning mong ngalan, moabot ka namo ang imong ginarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunua lawasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita nato karon ang atong panag-inig sa unay. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat kay mong gihatag kanamo, magluwasod na kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon, diha sa kahayag sa imong kamatuuran, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo sa inyong banayang labing makagagahom nga Dios, ang amahan na nakog Espiritu Santo. Nahalad na ang misa na nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.